Personal nga gidawat ni City of Mati Mayor MAYO Almario ang usa ka truck nga relief goods gikan kang Department of Transportation DOTR Secretary Giovanni Lopez kauban ang mga kawani sa Philippine Coast Guard sa pagpanguna ni Admiral Ronnie Hill Gaban, Coast Guard District Southeastern Mindanao Regional Director Commodore Philip Soria, Philippine Ports Authority General Manager Attorney J. Daniel Santiago ug Mati Port Manager Annalie Aguilia. Ang maong donasyon dakong mahatag nga tabang sa mga Matinyano nga labaw na apektuhan sa nilabayng sunod-sunod nga linog nga nasinatian sa syudad o tibok probinsya sa Davao Oriental. Hinoon nagpaabot si Mayor MAYO Almario sa iyang dakong pasalamat sa mga ahensya o sa mensahe niini. Giasoy siya mayor nga kanunay magpabilin, hilabi na karon nga nag-atubang ang pipila ka mga residente sa syudad nunot sa maong pagtayog sa linog. Samtang si DOTR Secretary Giovanni Lopez misaad nga ang ilang ahensya dili usab muundang sa paghatag sa mga apektadong katawhan pinaagi sa mga buhatang nasakupan niini sama sa Philippine Coast Guard o Philippine Ports Authority. Nitambong usab si Mati City Councilor Raul Emadupuesto o Coast Guard Station Davao Oriental Station Commander Jowerski Sarsa sa maong turnover na himo usab nga sentro sa programa ang mensahe nga I love you Mati ni Mayor MAYO Almario para sa tanang Matinyano. Para luwas kontra viruses ug bakterya, mag-premium D3 na kita. Katropa niyo sa balita sa City of Mati para sa naghiusang Pilipino, para sa Pilipinas. Kini si katropang Vicente Pichon IV, XFM News.